So, kini diri, mao to ang kanang moang nataran. Nga, kadabutan, siyempre, kabalo na mabuutan kayo ta. Kita gina mga tig panglimpyo diha. Kita gitig sidhig ha, no? Kaya kayo. Nga, i-share na ako sa inyo ha. Mao to nag-kuhan ko karon, upload ko. Kaya, ako i-share itong mga nahitabo, itong mga laging adlaw nga kami ni Terde, si Ading. Itong bata ba, makaaban ako pero may basa video. Tigdakandagan mi dira, nagkuan mi, nagdakpanay mi. Kay, wala ginamong lingaw ka lang dira. Tigdakandagan, ana. Sus karon kay wa man mi kabalong. Naaman di ay lampinig diha di ay wala kabalo. Mao gilagid ni kada bitong inyong balay kadaghan kay mga tanom-tanom mga dahon-dahon. Di gid na kababantayan nga lagi day mga mananap gid ay nagtago-tago lang nagpahipi lang. Na basta lagi unsay impormasyon pre, ayo pag-expect nyo nga na ako'y video nga itong pagka-paak na mo, I mean, gipaak ng Terde of Lampinig kay siyempre kayo ba, apod ba nag-expect nyo, pamaakon mo, no? Kasi may tayo baka magtuo nga pamaakon mig Lampinig, inta, baka video pa kaka, apit tayo sakita ba ka Lampinig? Ay, kabalo dyan ko do, nakasuway na dyan mo, kaya gipaak mo Lampinig do. Kaya sakita do, unsay buhato ninyo pampakan mo Lampinig be? Ha, kami among usahay sa una buta ka na bug toothpaste. Mula mo sa una. Kunya, dili di ay, masulog, wala ito kata. Kala na ito masulog ay mapaso, butay toothpaste. Bali, wrong. Kuan, pagbata ko biglang pinig sa una, among kuan, kidutan o kuan, kanang kutsilyo. O dili, kanang kutsara. Diba sa una, bata, wakayo-kayawan, mga bata, pagbatakan kay biglang pinig. Matingala kay ibong mama o ibong papa, dandan maninod ang kutsilyo. Kay nang kuano mahinungan ka, kanang pa, dulitan naman hinungan ka, dutan maninod ang kutsilyo. So karon kini diri mo, nakipakita sa inyo ha, kung asa napita nagpuyo ang balay sa Lampinig. See? Tanawa na. Mga ang mga balay sa Lampinig, wak may kabalungan na, anday sila diha nagpuyo, nagpahipira na sila, kalabuntag kumagsilig-silig dira o niya. Nagani kay dili na ko masabod na diha. Kag nasabod pa na ako na siguro na ako may tabangan og taman og paak sa Lampinig do. Natong na lagi to kami di Ading. Nakpanay mi, naabot man si Terde gunit diha kanang may PVC dira. Nasabod man niyang balay. So mo to pamaak ng Lampinig tatala mo kisi-kisi ni Terde. Ya, kabalo ba mo? Ana mo na akong paak. Bag kayo no. Duha ra ka ba akong paak diha sa kamot. Pag isa nasa tuhod, no, wala ko na videohan, no, nasa akong tuhod. Basta mo na ang isa duha ako, si Ading mo, piti, kabalo ba mo, pila ka buok pa akli Ading, ha? Pito ka buok, buto ubog sa dili, pito ka buok ang paakli Ading, nada sa batiis ka na, diha, wala pitong sakita, na, duha, isa pa, kala, tulo, basta mga pito na ka buok, yaha, nasa, murag upat man siguro kabuok ang sakuan, upat kabuok, napod yun, nasa bukton, murag sa pikas, murag naapod to dito sa pikas ata, wala sa to, basta pitilan dakanan siyang pinakan, pito kabuok, niya, na ang pinakuan mo na diyan, nasa iyang kanang, nasa ulo dapit, yan na, diha mo na, yung paghuman ko niya, pamaak, ang asa mong gibuhat, nagpinangitay mi og asa pa iyang paak. Nato dabot gyud nakita na pito gyud ka buhok ang nakapaak gyud sa iya ha. So tiyaw mo na, pero kabalo mo. Saring, wag gyud dingilak. Igo na nakisi-kisi, agay. Igo na gyud agay. Wag gyud sa ading dingilak do. Patigahian ading. Pero ako duha na ko kupak, pero wala muna lang kong kisi-kisi. Pero sa ading pito ka buhok. Ang lang, marag wagi pakan, kahimutaan niya, maragapay mga pulborod niya libilin. Diba, luay kay ang lang do, malang lang nga lagi pamakog Lampinig, piting luya. Pakityo talang siya, kaya naman sa kit-kit sa Lampinig. Sa maulang to guys, marap ako share, bye.